Ako sa ikon dito, ma'am. Makalingkod siya. Ikaw pa, ano? Yeah. Nainay. Nainay pamusog. Okay. Up. Bye-bye. Ito na, me. Sige, nainay. Nainay. Sige, anak. Ayaw man mo, no? Ano? Hindi ko kapalan. Pangusog yun. Hindi mo tungtong ka. Pangusog. Hangad. Ayaw, sige. Hangad. Sige, nainay. Ang iya muli murugoy kusog. Dili na siya manguanggot, mangusog. Mangusog ka, kaya para yung agi sa siling na makakita ka. Pamangat. Inas ka na. Yawa, alasin ba, boss? Sige. Hinay lang. Ha? Kung dili ka kasandig, ini kamo jud ang isa ka. Maanad man ka. Makasaka man ka. Imo daw i-practice yun. Kumilid siya. Balik na po nimo. Ayaw anaran sa tungo. Kaya maanad man ka. Sige na lang kagtungo. May ulan dito. Ha? May ulan. Practice yun. Ano, practice. Sige, practice. Paano? Practice lang, practice. Ay, buta lang ako sa bangko ng saging dako na kung Ha? ano ka na. Oh, yan na lang, pasingilos. Yan na lang. Bawang na nak mo. Bawang na ko. Wala. Uy, wala dahil off guys.